Kotse nga giingong nalampigit sa usa ka traffic accident sa Cagayan de Oro City ang gibiyaan sa driver niini. Kapulisan padayon nga ginapangita ang maong driver. Ano ang report? Pasado alas 4 sayo sa buntag adlawng Huwebes, nakadawat og tawag ang Agora Police Station sa Cagayan de Oro City nga adunay usa ka di maitsura nga kotse ang giabandona daplin sa dalan. Ang kotse gibilin kilid sa dalan duol sa karaang eastbound terminal sa Barangay Gusa sa syudad. Sumala sa PNP, ang maong kotse nalambigit matud pa sa usa ka traffic accident dayon gibilin sa maong lugar. Ang maong kotse kalit kuno mibangga sa usa ka tanker truck, rason nga hilabihang pagkaguba ang atubangang bahin niini. Duda sa otoridad, may sibat ang sakay sa maong kotse aron makalikay sa responsibilidad sa nahitabong aksidente. Mingaw na siya. Pag abot na to, wala na yung mga tao dito. Naggandak po og interview unta sa mga kuan dito, mga tao. Pero tungod lagi kay kuan na, medyo oras na sa gabi, no? Wala gi nakakita nga kuan. Wala na yung mga witness, possible witness. Ana-ana sa kustodiya sa Agora Police Station ang mong sakyanan. Samtang operator o driver sa mong tanker, dili na kuno magpasaka og kaso tungod minor lang ang damyos diini. Na-recover na sab sa PNP ang mga papeles sa mong kotse ug aduna na sila ngalan sa tag-iya. Pwede mo modul diri sa ato ang police station para makuhaan po na mo kuan statement o at the same time makuha na po ninyo ang inyong unit. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.